Mas nagkadaghan na nga mga Pilipino ang nag-anto sa sakit sa kidney o chronic kidney diseases kung CKD. Base sa datos sa Philippine Society of Nephrology o PSN, matag oras adunay usa ka Pinoy nga makasinati og chronic renal failure. Buot pasabot niini, 120 sa kada usa ka milyon ka Pilipino kada tuig ang mataptan niining sakita. Ug subay sa World Kidney Day karong adlaw Marso 9, 2023, mipahigayon og forum ang PSN kauban ang Department of Health kon DOH sa Archdiocesan Museum of Cebu aron mas masabtan ang maong sakit. Ang kakuwang sa pagtagad ug pag-abusar sa atong kalawasan ang usa sa rason sa CKD. Most of us actually know what to do. No? Kabalo man ka, pero medyo lumunan mo ko lang ang mga pasyente, kabalo na dapat nabulikay sa mga pagkaon na tambok kaayo, na pangis kaayo. Buot ipalanog ni Dr. Maalidin Biruar, pangu sa PNS ang kamahinungdanon sa paghatag og importansya natong mga sugbuanon sa pag-atiman sa atong panglawas ilabi na sa atong kidney. World Kidney Day is a relevant celebration because it reminds everyone how important our kidneys are to our body, and we want everyone to have good kidney health because we want to avoid developing chronic kidney disease, because eventually if you have CKD or chronic kidney disease, you will go on dialysis. We don't want that to happen. So we should be promoting kidney health for all. Gani aduna nay tulo ka pasilidad alang sa kidney transplant dinhi sa Sugbo. Ito pala yung existing training programs, Doktor. Nakalimutan ko yung Cebu Doctors, Perpetual, and nag-train po kami ng nephrologists doon. Then eventually, magkakaroon ito yung service. Gibutyag ni DOH Regional Director Dr. Jaime Bernadas na temporaryong undangan usa sugod karong Abril ang dialysis sa di mo menos 300 ka outpatient sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC. Apan iyang giklaro nga tungod kini sa ipahigayon nga construction sa bagong renal and transplant building. Gipasalig ni Bernadas nga padayon ang subsidiya ug libreng dialysis sessions alang sa mga pasyente nga maapektuhan niini. Apan adto lamang sila sa lain nga dialysis center. This is a very long overdue manggod na development that Vicente Soto will really start constructing the renal center for the hospital. So kinahanglan nila nga ang area nga nakakaroon ng atong mga dialysis units mo may dinaman i-construct ang mga building. So we have been meeting with other hospitals including both public and private, the local government units, to absorb the patients that will be displaced gikan sa Vicente Soto na mga dialysis centers. So amo na ni karong ginatanaw by the end of or the 15th of April or the end of April, ma-assign na ni sila ng mga pasyente to other dialysis clinics. Subay ni ining World Kidney Day, aduna po'y laing mga kalihukan ang giandam sa PSN ug DOH alang sa mga sugbuanon. Lakip ni ini ang Zumba sessions, cooking contests, infomercials ug uban pa. For the program itself, very successful since this is the first time na nag-host ang local chapter for the PSN. So they shared about how to take good care of your kidneys. Then for the activities na ay info commercial, then first time din na nagkaroon ng cooking show so that the patients will know how to take good care of their health through nutrition. So very successful and very cooperative ang lahat. Sa laing hilisgutanan sa panglawas, nagkanayon ang regional director nga wala pay natalang kaso sa foot and mouth disease sa Sugbo. Apan iyang gipahimug-atan nga walay angay ikabalaka ang mga Sugboanon, mahitungod sa bag-o lang na kumpirmar nga kaso sa African Swine Fever kon ASF dinhi sa Sugbo sanglit wala kini negatibong epekto sa katawhan. Ang foot and mouth sa humans, wala pa tayo confirmation ana sa Cebu. Pero ang African Swine Fever naa tay confirmation sa Cebu sa atong mga pigiris o guban pa. Pero sama sa issue natong statement, wala pa ebidensya ang African swine maapekta og tao. Ang ato lang nga maglikay ta nga mukailap og maayo ang maong sakit kay mahurot ang atong mga pigiri sa probinsya. So magpadayon ta padayon sa atong mga minimum health standards
nga magsulod ta sa atong mga pigiris o ang atong mga caretaker sa mga pigiris magmatgon sa ilang sanitation. Kita pod safe ra gyapon na mukaon og baboy basta lutoon ninyo og maayo ang maong mga pagkaon. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.